Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausa kanimo. Dayon atong iampo nining atong pagsaulog sa Semana Santa ang kalig-on sa pagtuo sa katawhan labi na nato mga Katoliko aron makatabang kita sa pagkabot sa tinuod nga kalinaw, hustisya o kalambuan sa atong katilingban. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang kalinaw o ang kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Dios nga tunhay o makagagahom, itugot nga magasaulog unta kami sa mga misteryo sa pagpasakit sa among Ginoo, sa ingon nga mahimo kami nga angay pagdawat sa imong pasaylo o kaluoy. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamati kanako o kapuluan o patalinghog kamong katawhan nga atoa sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa katalinis nga udyong ug gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. Ug giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, ug gipasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanako hustisya ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel.
Gipasidunggan ako niya ug gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasalin niya. Ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiton ko ang imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo nagadangop ako, ayaw itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako ug tubaga ako. Awiton ko ang imong kaluwasan. Pagpakahimong akong matuod nga dalang panan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Dios, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Awiton ko ang imong kaluwasan. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo
manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nasubo si Jesus pag-ayo og miingon sa walay lipod-lipod ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an og nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinias kaniya og miingon, pangutan-a si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an midip-ig kang Jesus og nangutana kinsa man siya Ginoo. Si Jesus mitubag, ituslob ko ang pahan sa panaksan o gihatag ko sa magbudhi kanako. Busa, mikuha siyag pahan o gituslob niya kini sa panaksan o gihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pahan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa niadtong didto sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus kang Judas. Ug sanglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta. Pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa pangilin o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Gidawat ni Judas ang pahan og midali siya paggula gabi kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Og kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao og kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako magpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam kabagayod pagpakamatay alang kanako. Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang paghulagway or description ni Kristo kung matao na siya dinhi sa kalibutan, gihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan, Hesus manluluwas. Unya gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Pasabot inigsulti niya
do nagyoy madutlan. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong. Pero nakaingon siya, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Kanabitang humanatog buhat sa tanang maayo niya isalikway ratas mga tao o kaha budhian ra ka sa tao nga imong gimahal. Makarilit ba mo ani mga asawa? Ano bang porti nimong higugmas imong bana, imo gid siyang giatiman, nya dito ra ni ending sa silingan. Kasuway mo ana. Ikaw mo'y maghatag niya kahimsog sa lawas, unya adto siya maluya sa silingan, muuli lang nimo kung masakito na. Okay ra na ninyo mga asawa? Kamusang mga bana o ingon ana ang inyong buhaton sa inyong asawa, niya ang inyong asawa di gyud mo pakita og pagmahal ninyo, makaingon sa kawang ang akong pagbinuotan, kawang ang akong pag-alagad. No? Usahay sad kaming mga pari mubati pud mi ana. Porti namong paningkamot pag trabaho din ni simbahan, ya libakon ra. Ana, no? Sipyat la gamay, nalay gamay masulti or mabuhat ang pari. Awa na. Wa na di na hinumduman tong tanan. Posible sad karon abot arong mga Agosto binalhinay man ni, posible pod nga. Wa ta dinhi nya pulihan og laing pari. Naam sa ubang mga pari nga kusog kay mangguba sa mga gihimos unang pari. Gubon ra sa ning ato dinhi gipanghimo. Hastang kumbinto gubon. O pa mahumagbayad gubon. Ana. Makaingon tang mura magkawang, mura magsayang. Pero dili di ay basta gipili ganitas Ginoo. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang muhatag gid ay natog himaya og dungog ang Ginoo. Pasabot ang manluluwas dili din siya concern kung dawaton bagid siya dinhis kalibutan. Ang concern sa manluluwas ug nato nga mukuyog aning manluluwas mao ang pagpadayon, pagbuhat nga wa gyoy paghunong dinhis kalibutan. Buhato nato ang gisugo sa Ginoo. Bahala nag may mutuo o sawa. Nana. Mubuhat ag maayo para sa kaayuhan sa uban. Bahala na nga sila nga mo'y nakatagamtam, budhian rata. Ana. May na lang na kaysa magbuhat kag dautan para sa uban. Nya mura kag successful kaayo kay giday kas mga tao, nindot pa kay kag sakyanan, nindot kay kag balay, nidako og maayo ang imong kwarta, imong mga anak naa eskwela's mga nindot kay eskwelahan, kay dato lagi kay ka, pero imo daitong kinurakot gikan sa sudlanan sa nasod kay usa ka kakurakot nga politisyan. Di ba? Mudaog kas eleksyon, landslide, karong midterm election, unya bunga dito sa inyong pagpanikas kanang gitawag og vote buying o kaha anha ba sa dagdag bawas nga paagi sa pagdaog. Wa ba na ron sa atong umaabot nga eleksyon kanang vote buying? Wa na. Oy. Dili sa ka mahitabo kanang dagdag bawas kana bang ang imong gibutaran dili maapil og ihap didto kadtong wa nimo butari mao na hinuoy maihap. O ana
Mao man ay usas mga binuang dinis Pilipinas. Bitaroy mga OFW na to, sugod naman sila silang online voting. Daghan kayong reklamo. Hinoon motubag man sang kumilik. Ingon tong usa pipila ka OFW. Ngano man ang akong gibutaran di man ako makita. Nya kun akong tan-awon wa sa dito sa nakunoy QR code dito. Ang naahinon dito kanahinon mga lain-laing mga ngan. Tua dito sa kaatbang. Ang pasabot sa kumilik inig hatag nimo kuno sa imong online nga baluta inig sud na nimo dito dili kuno mo gawas ang katotoang mga ngan sa imong gibutaran isip murag resibo kay magamit kuno na sa vote buying kana bang ihatag nako nimong kwarta basta na print out dito nga naa na gyud kay imo kong gibutaran inana ba vote buying man na siya haron kuno na malikayan ang mugawas kadto kuno mga lain-lain nga mga nga di nimo kayo mabasa haron di jud ka kahimo sa vote buying pero inig abot na kuno ana ngadtos counting mugawas na gyud kuno to di lang ka verify ang question na sad sa mga botante unya hain naman ang transparency o gi-adjust to dito unsa may among kalibutan unsa may among prueba nga pagsud na mos masin mao gitoy gidawat sa masin kana sao man aron og tuwa to ditoy gahuwat nga program nga nakalista na daan ang mga kandidato dito simbako lang ba og nasudlan kay machine baya na program baya na may biya kay tanang program nag-eskwela bayaan na ang mga IT anang programming pwede biya ka mo embedded to og sanay nga na kana bang program na ba nga program kita gay dinhi maghimo tag database anang atong mga musod nga mga resibo na amanta dihay mga IT ilara man ang adjust-adjuston ang mga kode inigsod nimo ihap man day na dito ana mausa na diha sa atong counting ang question karon kon malikayan nato ang vote buying pinaagi sa dili paghatag og resibo sa machine kay katong resibo posible man to mo ipresentar dito sa mobayad sige check na malikayan unya katong dagdag bawas kadtong adjustment posibleng adjustment dito sa machine daghan man sang mga IT ana nga nag-ingon posible gina mahakra na ang mga machine sa kumilik kay automatic man na unsaon man toron pag depensa kung masudlan og demonyo ang mga nagkupot adto mga counting machine nga mokolekta kunuhay sa atong mga butar unsaon man na pagdepensa moingon lang kita salig lang mo sa kumilik unya kay ang mga kaso nga naa sa kumilik sukad pas una daghan naman jud kay nang mga kaso nga murag questionable gyud ang resulta unsaon man na nato pagdepensa hinaot unta nga ato ni siyang matagaan ang ato mga naa diha sa kumilik o sa ato mga dagko sa gobyerno administrasyon muhatag og dugang assurance o pamaagi nga kitang mga botante masatisfy nga kining atong pagbutar kinsay gibutaran nimo sa baluta na ihap gyud hangtod sa pagdeklarar mao gitoy na ihap og kini nagkinahanglan og Diyos nun nga kinaiya. Kana bang batasan nga Diyos nun honesty. Nabay mga honest karon nga nagdagan sa atong eleksyon na tubag na ay mga honest nila o basig na mo'y atong butaran hay may mga na ay honest karon
Team Marcos o Team Duterte? Kamu na, bahala mo diyan. Maniid lang sa ta. Mailhan man as ilang sinultihan, mailhan as ilang binuhatan. Kinsa nila ang kusog kay mo tago-tago, kusog kay mo ilad-ilad. Makalibog magina sila. Pero sama sa atong pagpaningkamot nga makakita sa kamatuoran diha sa atong mga lain-laing sektor, gamiton ra sad nato diha sa atong pagbutar. Manghayo taglamdag sa Ginoo, maminaw tas ilang mga gipangsulti, maminaw sa tas gipangsulti sa lain-lain nga mga commentators na ama na sa social media, na ama na sa atong mainstream media. Maghago ta pagpamalandong. Pilion to natong mga tao nga kanabitang mo promote og honest service to the community. Mailhan man guna nato kana mga leader bitaw nga honest, tininuod nga pagserbisyo. Nga naman, kung unsay ilang giserbisyuhan mo lambo gyud na. Doon na ba'y mga kalambuan nga mapahimuslan sa mga tao? Kinsa may mas daghag kalambu ang nahatag, kanarong nanagan sa Team Marcos o sa Team Duterte? Ana, mamalandong ta. Nya, og tan-aw nato, mas daghag kalambuan rin di ang usa, arita mo butar. Haron, kung manaog na sila, magpadayon ang mga maayong buhat. Kaya kung kari atong padaogon ang mga buangon, magpadayon sa ang kabuang. Karon daghan kayong binuang sa tong katilingban. Una, graft and corruption, drug addiction, kining crimes karon, tulis, kidnappings, pinatyanay, rape sa mga bata na nasad na karon. Akyat bahay, tulis sa mga drivers, labi na taxi drivers in town, na mamuwaw. Kaning drugas, grabe na sad kayo, i-video pa ang ilang pag-drugs. Kinsa man ani karong mga kandidato nga nanagan, nga murag na agyoy gugma sa pagsumpo ni ining mga katilingbanon or social evils, labi na ning mga bisyo. Kinsa man nila ang naagyoy sincero nga pagdeklarar nga ako ning paningkamutan nga masumpo, mao nay atong suportahan. Pero kanang wa gyoy gisulti, wa gyoy gideklarar, ayaw na lang na usik-usik talaga na. Mao na siya ang hustisya. Matod pa sa unang pagbasa, ipatuman gyud ang hustisya. Si Jesus mibuhat sa iyang sugo sa pagluwas kanato. Gibudhian siya ni Judas, apan si Jesus ni padayon. Murag nindot paminawon si Pedro, kay niingon siya, Lord, andam ko magpakamatay nimo. Pero si Jesus kay kamatuoran man, nasayod na siya sa kamatuoran ni Pedro nga mamakakra gyud. Ilingi ay mong tupad. Yung na tanaw na ko nimo, murag bakakon gyud ka. Yung na kanon. Yung na ba? Niya mo ingon ganito, di uy, Pedro na. Inang Jesus, ikaw magpakamatay jud kanako. Andam ko magpakamatay nimo, Lord. Dili pagani mo tuktugaok ang manok karong kaadlawon, katulo na ko nimo ipamakak. Muna ang mga taong tinuod nga moalagad ang iyag yung paningkamutan nga ang Ginoo malipay niya, dili lang ang mga tao. Kana bang ang Ginoo mo itong lipayon kay siya may nasayod nato? Kaya kini mga tao, pwede naman nila itong lipat-lipaton, pwede naman na. Pero ang Ginoo na gani mo atong kaatubang, mailhan yun ang kamatuoran. Kinsa man ron sa atong mga kandidato, tanaw nato, naningkamot yun na ang Ginoo mo'y lipayon, dili ang mga tao. Naaba? Kanang gitang itong makadiyos yun na kandidato. Kanabang dili magsapayan kung sawayon sa mga tao, mubuhat gid siya unsay angayng buhaton. Kana untay atong gikinahanglan karon panahona. Ato ng pangitaon
kanang mao mga kandidato nya ato ng butaran ay haron ba mag-anam og kanindot atong katilingban kay karon musugot mong sa dili nag-anam gyud kagusbat ang atong katilingban nga Pilipinohon. Ato na siyang paningkamutan ha. Pero labaw tanan sa di pa ako mutapos ang ato intawong slot. Ang slot ba wala sa taroy report pero karong si manaha kitang tanan mopalit yung slot bisag usa lang ka slot karong Holy Week ato ng commitment sa man deal or no deal. Believe na ko ninyo kamo mga online parishioner, deal or no deal? No deal pa dir. Ay natunta nga deal ta na niya gabi idi ay ako lang hisgutan nindot kayo ang presentation dire mga sugilanon sa gugma Sintros Pamilya motoy atong first day sa recollection gabi pero subok palandongon wa man kapuno sa simbahan ang nanambong gabi nindot trabaho ta kayo ang mensahe sa drama about sa pamilya kanang saad sa managtiayon for better or for worse in sickness and in health till death do us part. Gipakita dito sa mga actors ni Monsignor Tingting ang kahas ang mga nindot kayo nga pagpresentar sa gugma. Hinaot-unta katungwa manambong gabi karong gabi na naman sa tay recollection ako may mo tok-tok ana mailhan niya ni kinsay nagmahal sa inyong parish priest. Una na kong imbitaron ang mga mandated organizations. Obligatory ang inyong attendance. Di gani mo attend mga hudas mo. Mandated organizations ato ning ingon secretary Sister Edna, Sister May ug uban pa. I-chat na ng tanang mandated organizations. Bahala na gihilantan mo or himatyon mo, panambong mo din kung dili mo gustong maimperno. Di ba? Recollection ko na siya. Mao na siya. O kamong katawhan. Nya sugod na sad ugma, dili day, ikaugma, na asad tay gitawag og Station of the Cross, human sa alas 6. Kanya, sugod sa Huwebes, Bernes ug Sabado, kada alas 6 sa buntag wa man tay misa pero naatay gitawag og tinieblas kanang pag-ampo sa kabuntagon sa simbahan. So kamusang tanan anhi gyapon mo dinhi Huwebes sa buntag, Bernes ug Sabado magtiniblas ta. Dili na misa o sana kapag ampo sa kabuntagon or sa anang matag-adlaw. Ato ning gibuhat aron masuod tas Ginoo aron ang tanan atong buhaton Dios non dili lang tawhanon. Nindog na ta. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa tanang maayong butang bisan pa man kita mabudhion kaayo ngadto kaniya. Malaumon kitang mutuaw. Dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit magmatinahuron unta sa pulong sa Dios sulod niining bulan balaan nga panahon mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga bisan diin ang mga tao maningkamot unta pagkabot sa kalinaw aron mahimo kining mga adlaw nga tukmang panahon sa Dios nung panabang ug kaluwasan. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang tanan nga nakasala, una nga bugnaw mobalik unta pag-usab, ngadto sa Dios sulod niining panahon sa pagpakighiuli. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga kita mismo makakaton unta paghinulsol o pagbiya sa sala sa tibuok natong mga kasing-kasing, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumalas sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makatagamtam na sa kalipay nga walay katapusan didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O Ginoo, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tagda ang mga halad sa imong banay ug sila nga imong gipaambit sa mga gasa nga balaan, makadawat unta sa kinabuhi nga ilang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo, kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini na buntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Ama namo nga naaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa
mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluan sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay manangigari hanggang mga himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalibutan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, pamulong lamang ug maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sama ugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhing iulan aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa tao. Pasay lugugman, ihatag sa Diyos. Kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugman. Magampo kita. O
O Dios nga makagagahom tungod sa imong mga sakramento, mabag-o unta ang among mga kusog ug maangkon namo ang kinabuhi nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Dios non nga panalipod, divine protection. Pero mahitabo ra ni kung tumano nato ang iyang mga sugo, bahala nagtalikdan ta sa tanang tao. Puy-an nato ang kamatuoran. Padayon ta og pamalit og slots ha. Wa sa taroy report niya siguro alang yung palit ninyo kining atong God's Healing and Deliverance Powers. Tag 100 pesos raman ni siya. Yan na ay 1,200 nga challenge o gusto sad mo. Kaya ato na ning gamiton karon Holy Week ug hangtod sa pista nato Mayo 3. Ipadala lang yun sa Palawan o sa Imluelier or sa Cebuana or sa nang usa RD Ponsiap. Pwede rin na sa ako langan ayaw ipadas laingan. Pwede sa nahinon kang kaning ato din ni Remedios Ocamba anak pwede sad ayaw dito sa laingan niya. Kung inyong i-Gcash, puno ng akong Gcash, wala na tayo Gcash. Ako, niya na pa sa kang Bernardo Jacobi, na pa'y Gcash diha. Niya sa online banking, kaning RCAC, San Vicente Ferrer Parish, Obliloan, Cebu. Muna atong name sa Land Bank. So, diha lang, kay para dili kay tama ma-scam. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namu sa kaluoy, Ikaw ang among amahan, pagbubuhat manunubos, o Ginoo sa gatanan, Jesus maluoy ka kanamo, pasaylo mo kami, ang sana